guys, hindi vlogs ni Mani ako ang papan glisod jud. Di unsa na pandani mo pa? Gipasan kay na masabot man atong tungtungan sa mga tanom aron mukatay ang mga balatong, mga paliya. Excuse me. Excuse ha. Natanawan. Tanawan diha. Maigo ka. Maigo ka. Natanawa ha. Maigo ka. Huwag mo ko naigo. Nanaigo ko. Una. Halukri. Amo yung pakatayan. Naglukdo na si Papa lukduhin. Na guys. Excuse ha. Maigo ka. Na. Ala pa! Ayaw. Boy. Nabalik ni. Ay, mo sang dito yung balik. Uwam na tiyo ah. Mo sang dito ko ang anak wa. Kamuni akong papa guys. Aw. Magbuhat ang tungtunganan. Tungtunganan sa mga tanong guys ba? Kapoy jud oy. Buka ha? Kapoy. Kapoy eh. Ang kapoy man ka. Ang kapoy ko sa imong gibuhat. Kani. Naura na kabugat ana. Oh, diha. Isalay man diha. Unya. Langsangan. Atong kuanan. Atong Batuganan na sa manok. batuganas manok ba eh. Kuan ni sa kuan. Di ba? Salayanan guys. Kapoy. Kapoy video. Oh! Ato sa pamainit siya dito. Magbuhat ko guys ha. Muni kuan guys. Ana lang oh. Muni sayanan sa adto ay. Ito muna isay. Pakuanan ko na oh. Nindot na kayo ikahuman guys. Kana sa muni. Pakita na ko sa inyo hay ikahuman. Ikahuman ako kuan ba.